Ozamis City ug Misamis Occidental ug sa tanan magtanaw kanato karon pinaagi sa Facebook page ug YouTube channel sa AONC. Kumusta may adlaw? Ako si Daisy Humatikson. This is Ozamis Today. Sa ito ang mga headlines. Kuratong balilinggang leader Manning Francisco, asawa ug anak, guilty sa mga kakasong giatubang, gisilutan sa tibuok kinabuhi nga pagkabilanggo. Barangay Captain Vergara sa Litapan, gisuspinde tungod sa mga aligasyon sa pag-abuso sa gahom. Sa special report, paspas nga pagpangandam og aksyon sa Asinso Ozamis Administration sa panahon sa mga kalamidad. Resulta sa investigasyon sa wala sa panahon nga pagtaliwan ni Kapitan Ruel Paran gipagawas na sa PNP Ozamis. Dakbayan sa Ozamis na mintinar ang kalinaw o kahusay base sa gipagawas nga accomplishment report sa kapulisan. National Commission on Indigenous Peoples ilalom na sa pagdumala sa Office of the President. Pamilya nga igora sa adlaw-adlaw nga gastuhon ang kita natabangan sa kapin sa 108,000 nga hospital bill sa pagpaopera sa ilang anak. Ani ang mga detalye sa Ozamis Today. Kuratong baleling gang leader Manning Francisco, asawa ug anak, guilty sa mga kasong giatubang gisilutan sa tibuok kinabuhi nga pagkabilanggo. May report si Bernard Tacson. Gihukman ni Regional Trial Court RTC 10th Judicial Region Branch 15 Ozamis City Presiding Judge Honorable Grace L. Yulo nga guilty o sad-an sa duha ka mga kasong gipasaka bato kanila. Sila si Manuelito Istumata alias Manning Lapad Francisco, former Ozamis City Councilor Rizalina Piki Francisco o ang ilang anak nga si John Omboy Ozamis Francisco. Silang tulo ang gisilutan ni Judge Yulo sa silot nga reklusyon perpetua o life sentence. Ang tulo na pamatud-an sa husgado nga sad-an sa kasong paglapas sa Republic Act 9516 ang balaod nga nagpahamtang og bugat nga silot niadtong naggama, nagtipig og namaligya og mga pabuto nga may silot nga reklusyon perpetua o pagkabilanggo sa tibuok kinabuhi. Samtang guilty usab silang tulo sa mga kasong ilang giatubang sa sala ni Judge Yulo kabahin sa paglapas na usab sa Republic Act 10591 or the Comprehensive Law on Firearms and Ammunition. Diin sila ang gisilutan sa huwes nga mabilanggo sulod sa 6 ka tuig ug 1 ka adlaw hangtod sa 9 ka tuig. Kahinumduman nga niadtong tuig 2018 ang mga leader sa gang nga sila si Manuelito Istumata Francisco alias Lapad or Manning, Rizalina Francisco ug John Ozamis Francisco nadakpan sa Police Regional Office 1 didto sa La Union. Pinaagi sa warrant of arrest. Sumala pa sa pamahayag ni kanhi Police Chief Inspector Juby Espinido ang hipi sa dakbayan sa Ozamis. Nasikop usab ang asawa ni Francisco nga si Rizalina kinsa iyahan ni kanhi Ozamis City Mayor Rinaldo Parohinog Sr. ug ang ilang anak nga si Umboy pagkatapos giingon nga nagtago-tago didto sa La Union human mapatay ang 16 ka mga babay ug lalaki nga naglakip ni Mayor Aldong Parohinog. Yang asawa nga si Susan, Board Member Octavio Abio Parohinog, igsuon nga babay nga si Muna ug uban pa sa gipahigayon nga raid sa kapulisan sa panamalay sa mayor sa hiniusang puwersa sa mga operatiba nga gipanguluhan ni Police Colonel Espinido ug Criminal Investigation and Detection Group kun CIDG. Alang sa Ozamis Today, ako si Bernard Tacson. Salamat Bernald. Barangay Captain Vergara sa Litapan gisuspinde tungod sa mga aligasyon sa pag-abuso sa gahom. Gitutukan ni Leon Medallo ang maong balita. Ania ang iyong report.
Epektibo nga gipatuman sugod adlaw Huwebes, Nobyembre 21 ning tuiga ang 60 ka adlaw nga preventive suspension order ni Nieva Gomez Vergara, isip kapitan sa Barangay Litapan, Osamis City. Kini subay sa sangguniang panglungsod resolution number 446-2024 nga giaprubahan niadtong Nobyembre 19 ning tuiga. Ang suspension giimplementar pinaagi sa mga personahe sa Department of the Interior and Local Government kung DILG, City Mayor's Office o City Legal Office. Iyang gi-receive ang preventive suspension order. So sugod karon dili na pwede nga magkuan si Kap as kapitan sa Litapan. So kini siyang suspension mudagan for 60 days starting from today sa iyang pag-receive niani. So dili na dapat siya mag-opisina sa barangay sugod karon until mahuman ang 60 days. Ang mando sa suspension personal nga gihatod sa panimalay ni Barangay Captain Vergara tungod kay walay tawo sa barangay hall nga makadawat niini alang kaniya. Base sa report, si Vergara ug ang iyang pamilya mihimo og diskresyon sa pagtino kung kinsa nga mga tawo ang tugutan nga mosulod sa ilang balay. Diin gitugutan lamang mao ang mga personnel gikan sa DILG, City Mayor's Office ug City Legal Office. Ang preventive suspension dili usa ka penalty batok ang Vergara apan usa ka bahin sa proseso sa investigasyon kung magpasaka og kaso sa sangguniang panglungsod batok sa mga opisyal sa barangay o bisan sa mga civil service nga empleyado. Kini nga lakang usa ka pamaagi aron masiguro ang hapsay ug patas nga investigasyon samtang nagpadayon ang kaso. Kini preventive suspension order dili ni siya kanang penalty. We want to emphasize nga kini this is part of the investigative process when we file cases before the sanggunian against barangay officials or even against civil service employees. Ang 60 ka adlaw nga preventive suspension batok ang Barangay Captain Vergara gipatuman tungod sa gipasaka nga joint verified complaint ni Eniria Tuastumban, President-elect sa Barangay Senior Citizens Association kon BSCA Litapan, Cecilia Largo, Auditor-elect sa BSCA Litapan o Rolando Marcial, miyembro sa BSCA Litapan. Ang reklamo nagtumong sa seryosong aligasyon batok ang Vergara nga naglakip sa paglapas sa Section 60 sa Republic Act number 7160 of the Local Government Code, kalabot sa abuse of authority o paglapas sa Republic Act number 6713 Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Revised Penal Code of the Philippines. Kahinumduman nga una nang gireklamo sa mga senior citizens sa Barangay Litapan si Kapitan Vergara tungod sa giingon nga pagsamok-samok o pagbabag niini dili lang kausa apan kaduha ka bisis sa eleksyon sa Barangay Senior Citizens Association kon BSCE tungod sa matud pa personal nga interest niini ang iyang bana ang iyang gustong padaganon ingon nga presidente og sa pagtreten nga pugnan og dili niya ihatag ang 0.5% allocated funds alang sa mga senior citizens sa maong barangay. Gireport usab sa mga senior citizens nga dili gusto si Nieva Vergara nga adunay magbuot kaniya og adunay laing tawo nga mag-apil-apil sa senior citizens election sa Barangay Litapan. Nobyembre 8 ning tuiga ang Committee on Laws and Style sa sangguniang panglungsod nga gipangunahan ni City Councilor Attorney Marcelian Mars Tapayan uban ang hugot nga suporta sa mga sakop sa konseho mipasa og motion nga nag-require kang punong Barangay Vergara nga mag-file og verified answer sa maong reklamo batok kaniya sulod sa 15 ka adlaw gikan sa pagdawat sa summons nga gipagawas sa sekretary sa sangguniang panglungsod. Atol sa regular session natong Nobyembre 19 ning tuiga, giusisa sa sangguniang panglungsod ang nasumiti nga verified answer ni punong Barangay Nieva Gomez Vergara ug human sa hugot nga pagsusi sa mga ebidensya ug aligasyon. Ang mga miyembro sa konseho mipabor sa pagpatuman sa preventive suspension ubos sa Section 63 sa Local Government Code. Diin ang preventive suspension mamahimong ipatuman kung lig-on ang ebidensya sa sala sa pasakaan og kaso og sa rason nga posibleng maka-impluwensya kini sa mga testigo o mamahimong hulga sa seguridad og integridad sa mga record o uban pang ebidensya.
Ang suspensyon batok ang Kapitan Nieva Gomez Vergara nagpakita sa hugot nga determinasyon nga masiguro ang proseso sa hustisya, maghatag og klaro nga mensahe sa kahimtang sa accountability og pagpaningkamot nga malikayan ang mga pag-abuso sa gahom alang sa katawhan sa barangay Litapan. Usa ka pahinumdom nga walay bisan si kinsa nga labaw sa balaod. Alang sa Usamis Today, ako si Leoncio Medalio. Salamat Leoncio sa special report paspas nga pagpangandam ug aksyon sa Asensa Ozamis Administration sa panahon sa mga kalamidad. Ania ang madetalye. Ang Asensa Ozamis Administration ubos sa liderato ni Mayor Attorney Henry Indy F. Waminal Jr. ang padayon nga nagpakita og naghimo sa usa ka proaktibo ug komprehensibo nga pagatubang ug pagresponde sa panahon sa mga kalamidad. Kini nga pagpangandam ug pagresponde particular nga napakita sa mayor ug sa local government sa Ozamis sa katapusang bahin sa bulan sa Oktubre sa dihang miigo ang bagyong Christine sa Dakbayan. Ang hiniusa ug paspas nga aksyon sa Asensa Ozamis Administration ubos sa liderato ni Mayor Indy nagpakita sa kaligon sa lokal nga paggamahanan ug ang commitment niini sa pagsiguro sa kaluwasan ug kaayuhan sa katawhan. Una pa miabot ang bagyo, gipatuman gilayon ni Mayor Indy ang mga lakang aron maprotektahan ang dakbayan ug ang mga residente niini gikan sa makadaot nga epekto sa kalamidad. Ang City Engineering Office, City Disaster Risk Reduction and Management Office kon CDRRMO ug Solid Waste and Environment and Management Office kon SUEMO ang gipalihok gilayon aron masuta ug masiguro nga ang mga drainage systems, mga sapa, kanal ug tanang mga agianan sa tubig ang hinlo ug makadaloy ang tubig aron malikayan ang pagbaha. Ang basura nga nakuha gikan sa mga sapa ug kanal sa nagkalain-lain nga bahin sa syudad usa ka klarong pahinumdum sa katawhan ilabi na sa mga Ozamisnon sa importanteng papel sa proper waste management kung sakto nga pagdumala ug paglabay sa basura aron malikayan ang mga trahedya. Gisubli usab sa Asensa Ozamis Administration ang panawagan sa national government nga ang sakto nga paglabay sa basura dili lamang responsibilidad sa kagamhanan apan nagkinahanglan usab sa aktibo nga partisipasyon sa matag residente ug ang epektibo nga pagdumala sa dakbayan sa drainage system niini nakahimo sa katalagsaon nga kabag-uhan sa pagpamenos sa mga baha ilabi na sa mga panahon nga may abiso sa kusog nga mga pag-ulan. Sa dihang amigo ang bagyong Christine Oktubre 25 uban sa ulan ug kusog kaayo nga hangin, daghang mga kahoy sa pipila ka mga bahin sa syudad ang natumba nga nagbabag sa makadalanan ug nagdala og danyos sa pipila ka mga propiedad. Bisan paniini nga mga hagit, ang paspas nga aksyon ug pagresponde sa Asensa Ozamis Administration nagpaminaw sa epekto sa bagyo sa kinabuhi ug mga propiedad. Diha-diha nagipatuman ni Mayor Indy ang monitoring ug sa diha nga nasubay na ang apektado nga mga areas ang road clearing operations pinaagi sa CDRRMO, City Engineers Office, SUEMO ug mga barangay aron mahinluan ang nagbabag nga mga kahoy ug uwan pa alang sa luwas nga pagbiyahe sa tanan. Ang nagkahiusa nga paningkamot ug trabaho sa mga local officials, barangay leaders ug personnel sa local government dakog nahimo aron masiguro ang kaluwasan sa tanan. Gipaandam usab ni Mayor Indy ang City Social Welfare and Development Office kun CSWD sa mga evacuation centers in kaso nga mograbe ang kahimtang aron masiguro nga malikayan ang mas dako pang danyos ug maprotektahan ang mga residente sa dakbayan. Gisuspinde usab dayon ni Mayor Indy ang afternoon classes aron maprotektahan ang mga estudyante. Ang class suspension nagtugot sa mga estudyante nga makauli dayon sa ilang panimalay human sa morning classes. Una pa, mihapak sa dakbayan ang kusog kaayong nga hangin. Sa ingon, nalikayan ang posibleng mga aksidente sa diyang natumba ang pipila ka mga kahoy, mga poste ug uban pa. Pananglitan usa ka punuan sa mangga ang nahagsa sulod mismo sa compound sa Bongbong Elementary School nga nagbutang unta
resulta sa peligro sa mga estudyante kung wa pa nakansela ang klase. Sama usab sa usa ka temporary classroom sa Sinusa Integrated School nga nahugno tungod sa paghapak sa kusog nga hangin. Swerte na lamang nga wala nay mga estudyante sa pagkahitabo sa maong mga insidente. Pagkahuman sa pag-igu sa Baguio, padayon si Mayor Indy ug ang Asenso Ozamis Administration sa pagpakita sa di matarog nga pasalig niini sa pagtabang sa apektadong mga pamilya. Wala pa matapos ang semana, pagka Oktubre 31, si Mayor Indy nga girepresentahan ni mayoralty candidate ug executive consultant to the mayor, Attorney Sam Norman Fuentes, uban si Vice Mayor Simplicia Neri, City Councilors, DSWD, PSWD ug CSWD ang miapud-apud sa cash assistance ug relief goods sa 83 ka mga pamilya nga nabiktima sa bagyo. Upat iniini ang may totally damaged houses ug 79 ang may partial damage. 35,000 pesos, 25,000 gikan ni Mayor Indy ug Asenso Ozamis team, 10,000 pesos gikan sa DSWD pinaagi sa paningkamot ni Governor Henry S. Waminal ug Kong Ando Waminal. Ug mga food packs, hygiene kits, family kits, kitchen kits ug sleeping kits. Samtang ang mga pamilya nga may partial damage sa ilang mga panimalay ang nakadawat sa tag 20,000 pesos. 15,000 niini gikan sa LGU ug 5,000 pesos gikan sa DSWD ug food packs ug family kits. Ang suporta ug kolaborasyon sa lokal, probinsyal ug national nga pagamahanan nagpakita sa kalig-on sa panigiusa sa mga komunidad, ilabi na panahon sa krisis. Ang epektibo nga pagpangandam sa panahon sa makalamidad, dali nga pagresponde ug epesyente nga pag-apod-apod sa ayuda, nag-highlight sa talagsaon nga liderato ni Mayor Indy ug sa paspas nga pagdesisyon ug aksyon, ilabi na sa panahon sa krisis, nga nagsiguro nga ang mga residente sa Ozamis ang nahatagan sa tukma nga suporta taliwala niini nga mahagiton nga panahon alang sa dakbayan. Ang mga paningkamot o aksyon sa Asenso Ozamis Administration wala lamang magluwas sa kinabuhi apan nagpaligon usab sa kaimportante sa kaandam panahon sa makalamidad, panaghiusa ug pagtinabangay ug ang papel sa lokal nga kamahanan sa pagseguro sa kaluwasan ug seguridad sa katawhan. Ang komprehensibong pag-atubang sa Asenso Ozamis Administration alang sa disaster risk reduction usa ka modelo sa liderato, commitment ug aksyon sa panahon sa makalisdanan. Samtang padayon si Mayor Indy sa pagpanguna sa dakbayan, ilabi na sa pagpangandam, pagsagubang ug pagtubag sa mapanginahanglan panahon sa makalimidad, padayon ang iyang panawagan sa tanan sa aktibong partisipasyon sa sakto nga pagdumala ug paglabay sa basura ug pagpangandam alang sa bisan unsa man nga matang sa mga kalamidad. Pinaagi lamang sa hiniusang aksyon nga makasiguro ang dakbayan sa Ozamis nga makapangandam alang sa umaabot nga mga hagit, pagpamenos sa mga hulga sa pagbaha ug padayon nga pagpatunhay sa usa ka luwas ug mabinantayon nga komunidad alang sa tanan. Padayon si Mayor Indy ug ang Asenso Ozamis Administration sa bukas nga pakigtambayayong sa katawhan alang sa mas mapauswag nga sistema sa pagresponde sa mga kalamidad alang sa mas maayo ug mas luwas nga maabot alang sa tanan. Let's unite to improve waste management and build a safer Ozamis. Resulta sa investigasyon sa wala sa panahon nga pagtaliwan ni Kapitan Ruel Paran, gipagawas na sa PNP Ozamis. Mibalak alang sa report si Bernal Texon. Dakong nakapagurat sa katauhang Ozamis nun, ilabi na sa mga resident sa Barangay Stimson Abordo ang kalit nga pagpanaw ni Barangay Kapitan Ruel Kulango Paran kansang patayng lawas ang nakaplagan nga anaa sa state of decomposition Oktubre 23, 2024 sa usa ka hilit nga bahin sa ilang barangay. Gikataho nga namising ang biktima sa dili mula pa sa unom ka adlaw ayha pa nakita ang patayng lawas niini
niini. Kini nga panghitabo ang naghatag kabalaka og mga pangutana kabahin sa tinuod nga rason sa pagpanaw sa kapitan ug dali kining giaksyonan sa kapulisan sa Osamis. Sa usa ka press conference adlaw Huwebes, Nobyembre 21, gipahayag ni PNP Osamis OIC Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Harvey Abellanosa tungod sa kahimtang sa lawas sa kapitan, wala na mahimo ang physical examination, maong nangayo sila og tabang gikan sa PNP Forensics. The body was found to be in an advanced state of decomposition. Considering its state, it would be difficult to conduct physical examination to a decomposing body. That is why we sought for the help of the forensics to help us in our investigation and possibly determine the cause of death of Barangay Captain Paran. Gihisgutan usab sa hipi ang importanteng findings sa medico-legal diin kini mao ang mosunod. According to the post-mortem findings, the body is in active and advanced state of decomposition. Our medico-legal report also state that the thoracic region is unremarkable as it is already in its advanced state of decomposition. No stab wounds, no gunshot wounds, no ligature marks. The head and neck were already severely decomposed, but no injuries were noted upon examination. No evidence of strangulation, no ligature pressure marks. No fractures of the skull and face, no knife marks, hack marks, or any fractures or trauma. However, one of the findings of the medical legal is that his aorta is lined with significant atherosclerotic plaque formation. Atherosclerosis of the aorta is a condition where plaque builds up in aorta. The aorta is lined with a significant atherosclerotic plaque formation, the body's largest artery that carries oxygen-rich blood from the heart to the body and brain. This is for the reason that the finding of the medical legal is acute myocardial infarction or heart attack. Base sa pagiginabi sa pamilya ni Kapitan Paran, nasayran nga ang biktima nagsigi na og balik-balik sa ospital og nagpa-check up under diabetes medications ug bag-uhay lang kining na-hospitalize apan wala kini gisaba sa ubang mga miyembro sa pamilya. Gabi ahya siya nawala, matud pa nakig-inom pa kini hangtod sa kadlawon apan ana diay gibati sa iyang panglawas ang kapitan diin nagpahilot pa kini og nangayo og init nga tubig. According to some of his family members, he has been frequent to hospitals and checkups. He was also under diabetes medication. Recently, he was hospitalized and he didn't disclose it among his family members. Night before he was last seen, accordingly, he had drinking spree until late in the evening. He was not feeling well during that time. He has been feeling discomfort and nagpahilot pa siya and asked a warm water. Dugang pa, the heart attack might have been triggered by his alcohol consumption, stressful activities, and physical exertion. As in his case, while he was on his way home, he took another route, medyo steep with uphill and downhill. So naay physical exertion while he was walking. Most probably, that was where he had the attack. gisiguro usab ni OCPS Chief Abellanosa nga gihimo sa kapulisan ang ilang parte kabahin sa investigasyon aron maresolba ang kaso gabit ang ilang available sources. On the part of the PNP, we did our best to resolve the case using our available resources like the medical, legal, digital forensics, and investigatory capabilities of our investigators. The cell phone of Kapitan Paran was subjected to digital forensics to determine any criminal activity or threats done to Kapitan Paran. So far, there has been no indication that he received threats or that we could suspect that he has been subject for a criminal activity. Pagpaklaro usab niya, the question is, are we closing the investigation? Definitely, our answer is no. Although there is already a medical legal report as to his death,
we are not closing our doors as to our investigation. We will remain open to anyone who has an information relative to the death of Kapitan Paran. Nagpabiling bukas ang buhatan sa PNP Osamis alang sa pag-imbestiga sa kaso ni Kapitan Paran. Diin nagtinguha nga mapangitaan og klarong tubag ang mga pangutana og mapatuman ang hustisya alang sa pamilya og kalinaw sa katawhang Osamisnon. Alang sa Osamis Today, ako si Bernald Terson. Salamat Bernald. Dakbayan sa Osamis na mentenar ang kalinaw ug kahusay base sa gipagawas nga accomplishment report sa kapulisan si Glenray Roluna alang sa mga detalye. Atol sa gipaygayon nga press conference kauban ng mga local media sa Osamis gipadayaga sa Hypes Kapulisan sa syudad, Police Lieutenant Colonel Harvey Abellinosa ang pinakabag-ong kahimtang sa peace and order sukad ato Agosto 1 hanto Nobyembre 20 ning nagpadayon nga tuig. Sa iyang report naglakip sa mga nagkalanlaing kalihukan o operasyon sa kapulisan nga nagpalig-on sa seguridad o nagpalambo sa maayong pamuyo sa mga residente. Ang kapulisan nakakabot og daghang kalampusan sa mga nagkadaiyang operasyon. Illegal drugs, adunay 15 ka mga operasyon ang gihimo din 21 ka mga individual ang nadakpan. Illegal gambling, adunay 11 ka mga operasyon ang ilang gihimo din adunay 38 ka mga individual ang nasikop. Wanted person, adunay 41 ka mga operasyon ang ilang nahimo og may resulta kini sa pag-aresto sa 44 ka mga wanted person, 36 nini ordinaryong mga kaso ug ang 8 mao ang most wanted persons. Curfew hours, adunay 83 ka mga operasyon ang ilang gipahigayon diin nga 447 ka mga tao, diin na 379 na kamanghamtong og 68 ka mga minor de edad ang nasikop tungod sa paglapas sa curfew hours. Smoking in public places, adunay 124 ka mga kaso ang natala og 321 ka mga violators ang nasikop. Drinking liquor in public places, adunay 60 ka mga operasyon ang ilang gihimo nga may resulta sa pagkasikop sa 248 ka mga individual. Kabahin usab sa mga milapas sa mga balaod trapiko. Traffic citation ticket, diin naka-issue sila og 12,308. Temporary operators permit kung TOP, adunay 44 ka mga temporary permits ang ilang nakuha og impounded vehicles, adunay 419 ka mga motorsiklo o 144 ka mga motor vehicles ang ilang nakumpiska. Samtang sa kampanya kontra loose firearms, din adunay 2 ka mga armas ang na-record alang sa safekeeping o voluntary surrender. Samtang sa Oplan Katok, adunay 8 ka mga operasyon ang gihimo aron nga makuha ang mga armas nga walay klarong papeles. Sumala pa ni Police Lieutenant Colonel Abellinosa nga dako ang natabang sa maayong kooperasyon tali sa kapulisan o sa katawhan aron nga mapadayon ang kalinaw kahusay sa Osamis. Ang ilang mga operasyon gipahigayon pinaagi sa koordinasyon sa mga barangay officials o sa suporta sa lokal na paggamhanan ubos sa Asenso Osamis Administration sa pagpangulo ni Mayor Indy Wominal Jr. Ang kapulisan magpadayon sa ilang pagtinguha nga masiguro ang peace and order sa syudad. Gipanghinaot usab nila ang mas lig-on nga suporta sa mga katawhan aron nga mamahimong mas epektibo ang kampanya batok sa krimen o illegal nga drogas. Ang mao mga datos nagpakita nga ang kapulisan kusganon nga miimposara sa mga balaodnon aron nga masiguro ang pagpatunhay sa kalinaw kahusay alang sa mga residente sa Osamis sama sa 5 entrance sa probinsya nga ang mga misamisnon magpuyong malinawon, malambon og malipayon. Alang sa Osamis Today, kini si Glenray Roluna. Salamat Glenn. National Commission on Indigenous Peoples ilalom na sa pagdumala sa Office of the President. Report si Donnie Dicena.
Ana-ana karon sa pagdumala sa buhatan ni Presidente Bongbong Marcos ang NCIP o National Commission on Indigenous People. Matod pa ni Indigenous People Committee Vice Chair Consejal Dinky Suizo nga ang NCIP kanhi anaa sa pagdumala sa Department of Social Welfare and Development. Gibalhin sa pagdumala sa Office of the President ang NCIP gikan sa DSWD gumikan sa kadaghang aktibidad nga giatiman karon sa DSWD labi na nga ang Southern Luzon karon kapila na giagian og bagyo. Mipatuman matod pa si Presidente Bongbong Marcos og usa ka administrative order ilalom sa iyang pagdumala aron sa tuyo nga mas matutukan pa ang mga programa o kampanya sa mga indigenous people sa tibuok nasud. Chair, last Tuesday, Madam Chair, the Office of the President Bongbong Marcos signed an administrative order that NCIP is now under the Office of the President. Before, it was under the supervision of the CSWD, and because of the tremendous focus targeting the indigenous people's rights, President Ferdinand Marcos transferred the NCIP under the administrative supervision of the Office of the President. For what reason? Last Tuesday. For what reason? For reasons from CSWD, because they are handling so many affairs and concern, they wanted to have it under the Office of the President so that they could focus on the upliftment and strengthening and empowering our indigenous people's community, Madam Chair. Alang sa Usamis Today, Adoni Desina reporting. Pamilya nga igura sa adlaw-adlaw nga gastuhon nga gikita natabangan sa kapin 108,000 pesos nga hospital bill sa pagpaopera sa ilang anak. Si Mary Ann lumapas alang sa mga detalye. Usa ka inahan nga si Ginny Grace Entong, 46 anyos ug residente sa Barangay Gango, Osamis City, ang midagop sa Asenso Osamis Administration aron mangayo og tabang para sa iyang 6 anyos nga anak nga si Ginny Entong nga na-confine sa St. Joseph Hospital tungod sa sakit nga ileocecal intussusception. Matod pa ni Ginny Grace, dioperahan ang iyang anak tungod sa padayon nga kasakit sa tiyan nga gibati niini. Diin nasuta sa mga laboratory test ug nakita sa doktor nga espesyalista sa maong sakit nga aduna kini problema sa iyang tinai. Hinungdan sa iyang grabing pag-antos. Uban sa maayong pagtagad o sa padayon nga pagtabang sa Team Asenso Osamis Administration alang sa mga nanginahanglan na usamis noon sa ilang hospital bill, dugang pampahayag ni Ginny Grace, usa lamang siya ka barbecue vendor ug tungod sa kalisod sa sitwasyon, walay laing kaduulan ang ilang pamilya kundi mangayog tabang sa padayon Asenso Osamis Pre-Hospitalization Program. Ilabi na nga ang kita sa iyahang banay igo ra sa ilang pangadlaw-adlaw nga panginahanglan nga nakapabalaka kaniya tungod sa dakong excess bill niini nga mikabat sa kantidad nga 108,922 pesos. Nangayo ko kanang medical assistance nga ang akong bayronon sa ospital nga masiro. Ang gioperahan sa tinai, kanang intestine niya ba? Kay kuan kanang itong murang nagpilit bitaw na okay na successful po siya. Saan hospital siya? Sa St. Joseph. Kuan good sir, kanang 108,000. Taliwala sa ilang pinansyal nga kalisod, gitubag dayon sa Asenso Osamis Administration ang hangyo sa pamilya Intong pinaagi sa pre-hospitalization program nga nakapahupay sa ilang kaguol sa excess bill. Ug matod pa ni Ginny Grace, kini nga programa dako kay og tabang sa mga tawo nga dili makaya ang bayronon sa ilang hospital bill nga nakahatag usab og paglaom sa ilang pamilya. Gisero gid ni sa salamat jud kay ni Mayor nga first time pag yun nga karon nga akong mga kuan problema na sulbad gyud. Dili ko katuo pero sure gyud nga nasiro gyud. Salamat kaayo ni Mayor tanan nga kuan ang iyang magpagsulbad sa akong problema. Malipayang mipadayag si Ginny Grace Entong sa iyang dakong pasalamat ngadto kang Governor Henry Wominal, Congressman Ando Wominal ug Mayor Attorney Andy Wominal nga pinaagi sa ilang mga programa ug suporta kini napamatuod nga bisan sa kalisod ang lokal nga pagamhanan andam motabang sa mga pamilya nga nagkinahanglan ilabi na sa pagsulbad sa bayronon sa ospital. Pinakadako yung tabang gyud sa mga katawhan nga ang inani nga namo karon nga mga kabos nga natabangan gid niya.
Alang kang mayor, salamat kaayo sa dakong tabang niini nga among obligasyon sa nagpag-zero balance sa amuang bayronon sa hospital. Daghan kayong salamat mayor, congressman, daghan kayong salamat. Alang sa Osamis Today, ako si Mary Ann Lumapas. Salamataan ang Osamis Rihatod kanato ing serbisyo publiko sa Senso Osamis Administration ubos sa pagdumala ni Mayor Attorney Henry Indy F. Waminal Jr. Alang sa dugang informasyon, please like our official Facebook pages kung Ando Waminal, Attorney Indy Waminal, ug Senso Osamis News Channel. And please subscribe to the official AONC YouTube channel. Diin makita usab ninyo nga naka-stream live ang mga programa sa AONC. And yes, Osamis Today is also on replay sa DXHP-FM 90.7 Bay Radio. Sa ngalan sa kitibukang AONC team, Leoncio Medallo, Bernal Texon, Adoni Vicena, June Purgatorio, Ares Carpio, Kim Tangaro, Macjul Malinis, Mary Melody Reyes, Angela Mecarante, Mary Anne Lumapas, Zander Delidog, si Glenn Ray Roluna, sa Misamis News Network. Ako si Dazzle Lumotikson. Daghang salamat. Padayon Asenso Osamis. Asenso Segundo Distrito. Asenso Misamis Occidental.